Musugot ba mo nga patyon ang inyong silingan nga adik o patyon ang inyong dusmil ka mga baboy nga igbabaligya na? Papilion mo ba patyoning adik na kawatan kayong dako? Sige pagyog pang lungkap o mga balay o ayoho ni pero patyon ang dusmil ni mo kababoy nga igbabaligya na. Ay may inyong pilion. Uy, tubag. Or ilison lang patyoning kawatan ng rape pagyod, criminal pagyod, tao o patyo ng imong dosmil kabuk hiniktan nga igtatari. Eh, asay wala. Tanawa dire ang tao nga di na gani magapos buang nagyog kaistanan kay gisudlag yawa giayo ni Jesus o gibugti niya ang dosmil kabuok baboy nga maoy gidagmalan sa yawa. Gipapahawa ni Jesus ang yawa gikan sa usa ka tawo apan iyang gitugutan na patyon sa yawa ang dosmil ka mga hayop. Nga naman, kay ang matag tawo, unsa man, matag tawo, anak sa Dios, pero ang hayop dili na anak sa Dios. Hinimo ra na sa Dios ang tawo ray giangko niya nga iyang anak. Ug wa gi tarong nga ginikanan nga ibukti niya ang iyang anak sa iyang hayop or butang. Wa gid ba kon tarong lang yung utok ang ginikanan, pinangga gina niya ang anak kaysa iyang mga hayop ug sa iyang mga butang. Pero giyawaan na sa nang ginikanana, aduna sa na siya yawanon nga buhat. Muna, ang kinidi ay gahom sa Ginoo mga igsoon, ang gahom ni Santo Niño, mulihok ni kuyog yun ang gugma o kaluoy. Gugma o kaluoy. Di gid na mulihok ang gahom sa Ginoo basta naan ang kasuko, naan ang paghimaraot. Di ginamulihok. Unsa may mulihok og naa na ang kasuko, ang gahom sa yawa. Sige, lingi ay mong tupad. Ingna, unsa mang gahoma ang naglihok ron diha nimo? Gahom sa Ginoo o gahom sa yawa? Maabitaw na, kana bitang maabot ang panahon, bisag mag-istorya patabahig kaning atong relihiyon, magbahin og Bible, niya managaway na, magsininghagay na, magsaka ng mga tingog, ingon mo ingon din ko, na naggamit na sa gahom si Yawa og sa kaalam sa Yawa. Maglalis ba niya ang gilalisan pulong sa Ginoo? Ana. Unang maglipay po ko ng uban nga mag-istorya sila nga pulong sa Ginoo, ang ilang istoryahan, lain-lain sila view, pero mga tawa ra. Ano bang, lingaw ra sila ba? Ako ka na, mauna inigamit o gahom sa Ginoo. Naagin ng gugma o kaluoy. Una, kamong mga bana o mga asawa, na magipanahon nga maglalis mo, di man gina magkatugma ang inyo mga desisyon, di ba? Pero nga naman yun nga ang gamiton, away man. Anong nag mga tawa ra demo? Mingon ra demo, ay, lahim ng imo. Lahim sa ning ako. Diyan niya, ay may unahon na turon ani, ang imo, ang ako. Siya kinsa may unang nanguyab. Anak sa nang asawa, bebebe, kinsa may unang nanguyab. Siya ako. Siya niya, kinsa may nisugot, siya ako. Diyan niya karon, ikaw may nanguyab na ako. Kinsa maroy tagaagpabor, ang nanguyab o ang ipanguyaban. Mingon sa bana, animal di animo eh. O sige na lang, oy, ikaw na lang masunod. Kay love, bantika. Ano yung asang asawa? Love you too. Thank you. O ano, di na mag-away.
Dili kay magingon, ikaw yun. Sabi niya, ikaw sa. Oh, sige lang ka. Ako sige lang kung sabot mo. Sige kung sabot mo. Ya, ikaw, animal, kikastan. Sabi, ikaw sa. Ang katulad siyang ibuhat. Diba? Sige sa kung sabot mo. Ako lang sa sige. Ayaw mo, anak. Kay, tinood mo rag masulbad ang sitwasyon, pero yawan on nga pagsulbad. Diba? Na ay maghilak, na ay mabunog, na ay mulayas. Ayaw nila na palayasa. Kung ang imong bana nangabit, ingnon ra sa nimo nga, nanong imo nang gibuhat, sakit ba ya kayo? Akong gibati. Ingon sa imong bana, saon magiday nga, lami magito kay kanimo. Ana. Insyala, sayawa ra ba ng lamia? Insyao niya, kanang imo, insyao, lamian ka na ako sa Ginoo na, pero gato ka lamian sa silingan, sayawa ba yan na? Niya mingon din ba na, pasagdi lang sa korunday, at to lang sa ako magpuyo sa minteryo. At to siya puyo sa minteryo. Inka, pwede rabia o dadoon na ni mo diris balay? Anhi lang mo puyo sa balay, ay lang mo puyo diya sa minteryo. Kanimang kong minteryo, imagery ni siya sa kamatayon. So ang taong giyawaan, padong na gina sa kamatayon nga dayon. Muna adto gina sila sa minteryo. Magpuyo. Imong panhaos balay, kay ang balay timaan sa kaluwasan. Mabuti na inig blessing na to sa balay, ang balay simbolo gyud sa kaluwasan. Muna si Jesus, pagkataon niya sa kalibutan nga si Santo Niño, mipuyo gyud balay. Nagtubo gyud siya ang pamilya kay anha dihang kaluwasan. Nga anha diha pandayon sa pamilya sa balay ang paghigugmaay. Nya dili day pwede papuyo ng kabit. Pwede dili. Na mga yawa ay dili. Ayaw lagi mo ana ang ako natanawa ha. Ang matag tao. Oy paminaw mo eh. Guhubot ng mga yawan mo na eh. Oy paminaw. Ang matag tao, mo lang ito'y una na kong isulti, ang matag tao, anak sa Dios. Sabi mo eh. Papuyas inyong balay ang kabit sa imong bana. Nga kanang tanan ninyo mga baboy, mga manok, ihawa na aron ipakaon sa kabit. Ana, nga unsa may mahitabo, ang kabit, makonsensya na siya, ang siya kabuutan sa asawa. Ikapag yung mga labas, iyang mga bulingon, kay bago mang nanganak, ana, yung mga labhan, na niya, kung matog siya, kay gikapoy, ikakadlaon, ikapag yung mubangon, kay ikay mo sayaw-sayaw sa iyang bata, kay magsigi magsakit. Ana, yung mga atiman nun, sad, ngayon ginangkabit, ala, kabuutan sa asawa, dili na ko ani makaagwanta, gitorture na ko, magtinarong na ko sa akong kinabuhi. Last ragining akong anak karon. Awa na na, mula ka una na siya. Saan? Kaya? Ay, ambot lawa ako mananghid ani, pero ako nang ishare ninyo na ini-takes na ako. Father, malingaw diyo ko anang imong humili, labi na ginang party kabit-kabit kay sa tinod anay, Father, sa akong kaminyoon, gibuhat kinas akong bana, kanang ingon ni mo nga magkita-kita og mga DC, maunay bisyos akong bana. Og niabot pag yung panahon, Pader, nga gidagit niya ang iyang kabit sa among balay. Ako pag iyang palungagon para ipakaon sa iyang kabit. Adto pag sila pag yung duha mo'y magdog dito sa kwarto. Purti na kong hilak, Pader. Pero ako yung gidawat kay niingon jud ko sa kasakit o sa kalipay, sa kahamugaway o sa kapitos, sa sakit o sa maayong panglawas. Magsigun na siya, ingon siya ngunauna, giyawaan ragin ni sila. Mga ignorante ni sila sa balaod sa Ginoo. Padong nagin ni sila sa impyerno. Ginoo, ayaw in taon ko itugot na mauban ko nila sa impyerno. Yun ang kanang klasihas asawa. Wisdom ang gigamit, dili kusog, dili ka ng pakigbugno, pinaagig kusog, natanawa ang yawa, bisag imo pa ng gamitag kusog, pusasan, putlon, gapusog ka din na, putlon,
kusgan kay nang yawa oy, di na nimo mabuntog pinaagi kusog kanang singhag-singhag. Satanas, pahawa niya. Ana-ana. Oy, malipay ng Satanas. Ang gigamit ni Jesus dili singhag, nakigila-ila. Kinsam day nga nimo. Ana. Panon mi. Ana. Lord, ayaw taon mi papahawaa. Ano din Ginoo. Okay raman, pero gawas mo dihas tao. Nag-istorya-istorya sila bang? And siya niya, pwede ka, manood mi anang mga baboy. Ingo de siso. Sige, suot nga to. Di ba? Friendship sila? Oy. Friendship sila in terms of words and emotion. Pero di sila friendship in terms of action. Lahi og buhat ang Ginoo, lahi sag buhat ang demonyo. Pero nganong awayon man ginaa nato? Di na lang ta mga away. Di lang sa ta mosunod niya. Ana. So ang ibuhat ko nos asawa, sige ra jud ko nos siyag atiman, sige ra gid siyag ampo. Karon kay nanganak man ang babae, wa man gyoy pamilyang mudawat sa babae kay gikauaw Manila. Siya'y nida ngadto sa ospital kay yang bana nagtrabaho mas layo. Gida niya sa ospital ang babae, siya pagi nagbantay dito. Kay niingon man kunong Ginoo, nagmasakiton ako ug imo kong gialimahan. Be, kamo mga asawang ni Adin eh, saman, okay na ninyo? Uy, sige man kitag dibusyon-dibusyon anin santo ninyo, unsa man ang inyong gugma, unsa man na, kaabot mo kingon anang klasihas gugma, duko-duko na, hasta liktor siya. O niya, ang hitabo ko no, ang hitabo ning lakaw yun ang babae, gikan silang balay, o nagpasalamat, hilak pa gani ko no, nga dako kay siyang damage nga nahimo sa ilang pamilya. O, iya na sang gitugutan na mulakaw, niabot sa Diyo ko nung panahon, nga ang iya ko nung bana, nagbag-usad, nangayo sa pasaylo niya. Karon mga sobra na napu katuig, wan agi siya kadungog na nagbisyo iyang bana. Gibyaan pa yun ang ubang bisyo. Active na kaayo sa simbahan. Oh. Pero nakatilaw, nakatilaw yun. Pero importante ba na mabago siya o mas nindot nga maimpirno siya? Ang Ginoo nag-ingon, di jud ko gusto nga naay usa ka makasasala nga maimpirno. Mas malipay pa ko nga malangit ang usa ka makasasala. Di ba? Mao na si David, diri sa unang pagbasa, gibugal-bugalan siya sa tao nga wa gilabot siyang kinabuhi. Gi-accuse siya nga mamumuno sa ilang hari nga wa man ito niya patya ang laimang tao nakapatay ato. Si David pamanggani mo'y gustong patyon. Gikontra pagid siya sa iyang anak na si Absalom. Kay murag nangigiting ito si Absalom, nganong si Solomon mo'y iyang gi-appoint nga mo'y nahimo niyang successor. Motong ni kudita si Absalom. Wag yun mo so calls David. Likay. Gibato siya itong tao. Ingon siya, sagdi lang, gisogo nas Ginoo. Gisogo nas Ginoo. Ana siya. Kay dako sag kugsa. Unya pinaagin ining akong pagdawat aning iyang bugal-bugal kaning iyang paghapak og bato nga rin ako, kaning iyang pagsablig og abo nga rin ako. Basin pa pasayloon ko sa Ginoo og hatagan ko diyang panalangin. Hasta nindota no? Muna'y gugma. Muna si Jesus gitawagin siya og anak ni David. Kay si David taong matuod. Pero ang iyang kasing-kasing, Diyos nun kaayo. Tinood, nakasama sa David. Naamsan siya isala, pero nagpatigbabaw yun ang iyang ka-Diyos nun. Muna inindot kayo na itong buhaton. Sige, lingay mong tupad. Ing na, kinahanglan, di nagintayawan on ha? Diyos nun nagintayawan.